Hi guys, it's baby girl. So nami karon sa kasagbutan. Kasagbutan. Ata sa lote. Sa lote de. Inom sa bibig nagun sa mo diri sa lote. Nahagbas ta. Say nangagbas. Nanguha tag botong. Di mo ko tudluan pag hagbas. Hindi, inom sa tag botong kay tudluan di ka saon pag pangahoy. Kay para hawd na ka mangahoy pohon ha. Sige. As bibig girl. Inom tag botong para tikatik na tayo mga amigo kay padungag day ni day. Di ka inom dagan bibig girl ha. Inom kay para piti-pition. Guys, subani ko ninjo, nagbitbit og lokay kay amo ang sunogon. Sama-sama. Boyet. Kapoy na ko ile. Kapoy na ka? Napaka-energy. Wala. Napaka-energy. Saan man tangkay na pagiti hagbasunon no? Tanawa ko dapat pagiti hagbasunon. Kamanji pa ta? Di na ko. Di pa ta next. Tara.